Ang tanan nakasala, nahilayo ug nakapsan sa iyang himaya, ug wala na'y paglaom sa kaluwasan. Ang tanang tao sa kalibutan, apan naluoy ang Diyos samahan sa iyang piniling katawhan. Maong gipadala niya si Jesus aron maoy mo bayad sa krus. Karon makahigayon na kita sa pagduol kanya. Karon makahigayon na kita sa pagdawat kanya nga mahal ko. Simbahon ta siya, daygon ta siya, halaran ta siya, daygon ta siya, halaran ta siya sa mga kinabuhitan. Karon makahigayon na kita sa pagduol kanya. Karon makahigayon